Asa naman to si Ate Ashley and Jimmy? Uy, mga tagbero to siya ukuan ka ng mga dulaan. Excited naman kayo ko, ikaw. Ako po kanay, gusto ko dulaan po. Datag niya, bisag manika niya, bisag unsa. Sa dulaan, gusto ko. Ako, ganyaran mo ko nagkaabot diri. Ako mampod. Uy, ganyan mo dire? Asa man si Kuan, si Ronron, si Gibhart? Ipamalitan beta mong dula no, tag isa-isa gid mo ani. Gusto kong manika ako, ante. Manika ako, Ay, dili, ako man ang manika, ako oh. man na. Babae, man ko, lalaki, bangka, pusil-pusil. Ano man ang lalaki, bawal din mo dula manika, pwede man na. Bati, magkakatanong ng manika. Ako, manang manika. Ako, Ako na manang manika, ante, ako na manika, te, ginate. Bawal ako. Ikaw Jimmy, dili ka pwede aning manika. Kay lalaki man ka mabayot ka. Ang imo diri na pusil, na ay helicopter o na ay cellphone. Pamili lang diri sa imo basta ayaw lang yun ang manika kay dili ka pwede kay lalaki ka. Kang Grace ra ni kay babae. Yay! Asang manika? Kana ako, abe? Kani mo Grace oh, manika. Yay! Ako'y maniko. Gwapa kayo siya, oh. Nanawa, gwapa kayo. Ako lang ni. Ayaw! Ayaw ba? Ako, manang Jimmy. Ako na siya, oh. Di na magkabagay, anak. Bagay, mangkuhan eh. Bahala ko dyan. Ambi na ba? Jimmy, ihatag na sa iya, ihatag. Dili lagi ka pwede Ito, anak. mangkuhan eh, te. Dili lagi ka pwede kay lalaki ka. Gusto ka mabayot ka? Dili. Bata pa ka kuan na ka ng manika. Dili na idaghan diri papilion ta kag unsay mo ha. Wow! Ninduta, oy. Nasa kalo. Unya, iyang buhok pa dyan. Kay color yellow. Nindot kaayo. Unya, nasa Arios. Unya na, pag yung lipstick, oh. Iyang mata, oh. Paraming pilok, oh. Bawag kaayo. Gwapa kaayo siya. Tanawa. Unya, blue pa dyan iyang mata. Nindot kayo yung, ano, yung dress, oh. Nindot kaayo. Iyang boots food. Nagapahan niya, on. Naibog na ko niya. Hoy, di ka pwede maibog anak kay dili na siya tinuod nga tao, manika gani no. Lang ano, nindot man kayang pilo ko niya. Iyang kalo, na po siya kalo, oh. Niya. Iyang lips, pula kaayo niya. Na nindot yung dress, on. Daw kiss ko, be. Bad man ka, Jimmy. Bastos man kayo ka. Imo man siyang gikisan. Dili lagi ka pwede anak Jimmy. Kapilion ta ka diri. Unsa man nimo ha? Kaning pusil-pusil o kaning Spider-Man? Te, kanana ko ang Spider-Man, te, kay ganahan ko niya lapad-lupad ba. Tanawang Spider-Man, oh, dagko kayo abs niya. Dagko kay siyang muscle, maibog na siya, oh, tawag. Guniti man niyang kwan, oh, abs, oh. Bisig ka ng Spider-Man na ibog kang Chelsea. Kay gwapa kaayo. Ato na lang silang pauyabon. Dili pa man guro pwede, kay pisot naman si Spider-Man, niya, musugot na si Chelsea nga, pisot si Spider-Man. Okay raman. Kay wala man po ni siya buot. Wala man ganin ni siya panty. O, tanawad na, o. Wala man ganin ni siya pamanti, o. Sige, okay naman mo na inyo ha diha. Nya na pa may nabilin diri. Wala man sila Gibhart o si Ronron. Ako na lang po silang papilion diri. Unsa ilaha pag naa na sila. Helicopter ba ilaha? Pusil-pusil ba? Dawa man kabuk pusil-pusil or cellphone. Unya, matos ako ha. Salamat, ante, mandula namin Chelsea. Yay!